Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nining tungura among mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsuonan sa nagkalain-lain karon nga mga dapit. Labi na sa mga chapter president nga nagpataliw karon. Labi na sa inyong pagsuportar sa pag-angkon ninyo sa programa sa radio station nga pagpangabagan yana. Salamat sa inyong mga pag-alayon og sa PBCM compound usab among mga pagpasalamat sa membro nga padyon sab ang ilang mga pagsuporta, no? Og dili nato kalimtan usab sa tanang mga kaigsonan ang atong hiniusang katiguman. Sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 nga paalabuton. Og sa gyapon kanunay nga atong mga pagpanawagan sa pagpaybalo alang sa binulan nga mga pagtabang paglikom para sa atong palas reconstruction. O dining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog dinhi sa DYRR dinhi sa butong Pinumungahan Cebu radyo natin alas 12 ngadto sa alas 12:30 ang takna kita sa kaudtohon matag adlang Domingo. Kumusta sa mga kabanayan sa kaubang ministro Brother Rene Tilibrico nga may naghatag kinabuhi nining atong programa. Og mabati usab dinhi nining maong sibihan karon sa DXPR RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa 1:30 ang takna sa kahaponon matag adlaw kita nga Domingo. Kumusta sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa presidente Brother Donald Ainley? O kumusta usab sa mga kaigsuonan labi na nila ni Sister GD Palabrica, nila ni Brother Bin Padiron, Brother Marshall Diana ug sa iyang Mrs. si Bibing Diana and family, mga Aladad family, mga Jalil family ug mga Albarico family. Ingon man kang Brother Marshall De Leon ug sa iyang pamilya mayong pagpaminaw usab. Og ang atong programa mabati na kini sa 23 ka radio station Visayas ug Mindanao, dinhi sa Cebu City, sa Toledo City, dinhi usab sa Surigao, dinhi sa Butuan ug ingon man dinhi sa Bayugan City dinhi tay programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, Valencia City, Malaybalay City ug Manolo Fortich Bukidnon. Dinhi sa Iligan City, dinhi sa Dipolog City, ingon man dinhi sa Calamba, Misamis Occidental dinhi tay programa. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab sa Diksaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlang Domingo. Dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlang Domingo. Dinhi sa Kaboses Power Radio dinhi sa Villanueva Misamis Oriental alas 7 matapos magsugod ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabiyon matag adlang Domingo. Dinhi sa B-Radio Waikurat FM Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabiyon matag adlang Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Railbit Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlang Domingo. Nitong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Karon sa pagisgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagisgot Bradron labi na sa ato mga kaigsonan og mga tigpaminaw ang pagtubag sa giluwatang pamahayag ni Mitchell Bendilio may tungod sa adlaw nga igpapahulay nga iyang gigamit ang Hebreanon 4:9 unya diya siya maningil o naningil nga kay ato man gud nga gipamatud-an ang iyang gibasa nga Manuel Yap nga Vulgata Latina tungod kay mabasa diya nga Sabado. Atong giingnan siya nga walay mabasa sa ubang mga Biblia nga ang nakasulat diya Sabado kung sa English Saturday. Pero nay iyang mga pagpamatuod ato kining ipabati tungod kay ato manggitawag nga kini nga Biblia basta butangan gani nimo og word nga Saturday
Kung sa English man o sa Cebuano, Sabado, usa ka na kapulong paraphrase. Ato sa unahon, Brad Ron, ang pulong paraphrase sa Merriam-Webster Dictionary. Unsa ang kahulugan o gipasabot nining the word paraphrase? Okay, ang paraphrase sa Merriam-Webster Dictionary Reb sa noun gingon kini paraphrase a restatement of a text, passage or work giving the meaning in another form. Sa ato pa naghatag daw ni og kahulugan or meaning sa lahi or kahulugan sa lahi nga porma. Unya gihatag sa synonyms niini ang giingon sa paraphrase a reword or translating. Unya, ang example dayon nga gihatag sa noun, this is just a paraphrase of what he said, not an exact quote. So dili di ay sibo ang gipasabot pagkagamitong terminong paraphrase. But ipasabot di ay mga malamong tigpaminaw, giusab ang statement. Doon ay pagdugang bagikan sa original. Wa may supak kung maogyod ang gipasabot. Unya, para atong pamation ang iyang rason nga murag iyang una-una nga nakadama gid siya nini og sa duwa pa sa dama, pero ang resulta di ay siya nga nagunahuna nga nakadama nababoy di ay atong pamation, bradron, diri nato ipasukad ang atong mga pagtubag. Okay, Reb, atong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio, kining pastor sa Sabadista nga mao'y nagpamatuod nga para niya nagbarog gid siya sa Sabado nga adlaw ipapahulay niya. Atong paminawan. Atong tukion ang usa ka importanteng butang apan sa dili pa naimuot ko ba naminaw ilang isupak ang mabasa kay nasaypan daw kay maton pa nila sayop nga ang Hebrehanon 4:9 nga Sabado sayop namaton pa nila mga kaigsuonan sa anak sa Espiritu Santong piti kadug na Espiritu Santong piti nga relihiyon katong nakunan ako mao to sila sayop ang Hebrehanon 4:9. Atong basahon mga kaigsuonan ning sayop. Ang ilang husto di mabasa. Asa may husto? Espiritu Santo, anak sa Espiritu Santo peke. Asa man mupahulay sa Espiritu Santo. Nya atong Tomas iyo hinyo. Og mabasa na. Muundang ko gwali. Ako i-challenge ni atong technician sa Sir Bukayaw og makabasa ang anak sa Espiritu Santong peke ang Hebrehanon 4:9 nga ang pahulay diha pahulay sa Espiritu Santong si Tomas Eugenio muunda gugwali ni ay mga taong dili ka maulaw ato magpabuang-buang nakauban ko sila sa mga apostolis wa mo kuya pe asa man in taon Allah ang mga apostoles nito ang Tomas Eugenio nga Espiritu Santo na kung may magdaghan okay, atong basahon Hebrehanon 4:9 atong basahon Busa dunay gibilin nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Kaya misulod sa iyang pahulay, mipahulay usab gikan sa iyang mga buhat, maingon sa pagpahulay sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Nasaypan ni Manuel Yap. Nasaypan ni Manuel Yap na husto si Tomas Eugenio Senior nga Espiritu Santong peke. Mao lagi, bukod gyud. Bukod. Atong basahon ni Atay Good News Bible Hebrews 4:9. Basig na sayop tuod sa Manuel Yap. Basi na po ni og rest in the Holy Spirit Tomas Eugenio de Eugenio Senior. Basin, mao na rest in the Holy Spirit in the person of Tomas Eugenio de Eugenio Senior. Ato basahon. 4:9. 4:9. Hebrews 4:9. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. 70 man di ay! Asa naman, nasaypan gihapon Itudlo na ibasaha ang inyong sakto. Pagkalooy, og masupalpal ang doktrina, himuong sayop ang mabasa. Basta gani mabasa, himuong sayop. Ang dili mabasa mo ideklarang husto.
na higala. Atong basahan po niabot ta dire Hebrews sa ato na po ta sa Jerusalem Bible. Kani mga Catholic version atong basahon Hebrews 4:9 Jerusalem Bible atong basahon. There must still be, therefore, a seventh-day rest reserved for God's people. Pila na? 3. Seventh day Sabado. 3. Ang iyang insakto wa mo. Tan-aon. Si Apostol Pablo among kauban. Ay basahan nga si Apostol Pablo nito ang Tomas Eugenio nga mo Espiritu Santo. Atong nadunggan mga mahal namong tigpaminaw, nangita siya og 4:9 sa Hebranon nga og mabasa gani kuno dito Espiritu Santo unya Tomas Eugenio Sr. ang kapahulayan muundang kuno siya og wali na bisag unsaon namo na gyud pod mga mahal namong tigpaminaw wa man gimabasa diya niya na kay di man na may among pasikaranan. Unya, naningil din siya nga nakikauban ko ni Apostol Pablo o ni Kristo. Unya, nituo ba day kuno si Apostol Pablo may tungod sa Espiritu Santo kang master lugar namo, Tomas Eugenio. Nga wa man kuno. Unya, ato ning anam-anam mo, ningon pa din siya nga og mabasa kuno ang ngalan, mo gina nga muundang siya. Ang tinuod nga pagkasulti katong iyang gibasa nga Manuel Yap mao to among giingon nga paraphrase kay walay Sabado dia ni ana sa uban nga Biblia pero iyang gibasa ang good news unya nabasa dito og sa the Jerusalem Bible nga 7th day ikapito lugar nga adlaw mo tong iyang giingon no di tulo na lugar kuno kay Sabado unya ang 7th day lugar imo ng ingno na nga ang 7th day dili 70 ikapitong adlaw matod pa ni Silbert Dondoyano no Veritas kining katolikong depensor ba moabot man gani ini dinhi sa atong sibihan nga ilang kwintada sa ikapito ka adlaw magsugod sa Lunes musangko dayon sa Domingo di ikapito gyapong adlaw unya og ari ka sa Muslim kung pananglitan Huwebes o Biyernes, di og Biyernes, ang unang adlaw aron makwenta nga ikapito ang Biyernes, ari magkwenta da sa Sabado. Di ang ikapitong adlaw Biyernes. Og ari ka sa Huwebes imong paulay, pananglitan lang example, ang imong unang adlaw ana kini niya kay Huwebes man di diha kas Biyernes magkwenta da og unang adlaw. Pero ang tinuod mga mahal mong tigpaminaw, ang original o ang Biblia niya na, bisan pa ang ilang tatak Seventh-day Adventist Bible nga English o Cebuano, restra ang gibutang. Unsay priba, Bradron? Okay, basahon na to ang tatak Seventh-day Adventist Holy Bible sa English nga version sa Hebrew chapter 4 verse 9 gingon. There remaineth therefore a rest to the people of God. Ang gigamit nga term din ni rest. Pagbasahon na to kini sa Cebuano version reference sa maura gyapong Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Holy Bible. Ang kanang rest gingon nagkapahulayan or pahulay. Basahon nako 4:9 sa Hebrewanon gingon kini sa pagpahayag. Busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Busa mo ni iyang gibarugan. Ngano nga nisupak pod mi nga gingog nagapabilin pa di giansiran man og Sabado. Unya ang uban 7 day na lugar pagka mag ingog 70 mao na lugar 70 mao na lugar na ang Sabado. Saturday man ang English niya na pananglitan. Unya kay ila ni Dondoyano ang ikapitong adlaw ang 7th day nila ang Domingo man. Nganong amo nang gisupak kanang gitawag og paraphrase nga Biblia nga giansiran mga mahal mong tigpaminaw tungod kay ang ilang gibasa usa lang atong basahon bradron kay parehos raman. Ang Hebrewanon 4:7 og 8 og ang the Jerusalem Bible og ang Good News usara na ang gipasabot diha conclusion man lugar kay bali unta ng bersikulo 9. Ngano man nga giingon man nga nagpabilin ang Sabado nga nagtudlo man og lain na nga adlaw.
Buti pasabot nga nay natudlo nga Sabado. Unya kay nagtudlo man og laing adlaw, nga naman nga ang 9 nagpabilin man ang Sabado, nga nagtudlo man og laing adlaw, nga ang English niya na another day man. Ang another day parehas ba sa December? Pag December, Sabado na. Pag magtudlo og usab og lain nga adlaw, another day, di na Sabado. Mo nang sayop ang bot ipasabot niya na kung iyang gunitan ni Mitchell Bindilio ang kadtong mga version nga iyang gibasa. Nga naman, kay iya mang toyo aron ipagsabadista ta. Unsay prueba, Bradron? Okay, basahon na to bisag kinilang Jerusalem Bible, Reverend. Magpaprueba naman ni nato nga nasaypan gyud sa pastor sa Sabadista. Ang basahon nako ang bersikulo 7 ug 8 sa kapitulo 4, the Jerusalem Bible. Yan man ang gigamit pod para pagprueba nako nung 70. Iya din ang gihaom nga Sabado kuno ni. Katungod sa Manuel Yap nga hubad. Ay basahon nako. God fixed another day. Laing adlaw, another day sa English. Ang sa manang adlaw, kanang another day, a today. When he said through David in the text already quoted, if only you would listen to him today, do not harden your hearts. If Joshua had led them into this place of rest, God would not later have spoken of another day. Munang nasaipan, kung si Bindilio pagamito nagpabili ng Sabado, dili man kay nagtudlo man ang Dios og laing adlaw, another day sa English, kanang another day, December na, og December magpabili ng kanang gingon gigamit ni Bindilio nga Sabado. Pero kay giingon mag another day, lain nga adlaw ang gipasabot. Nya og basahon tani sa Mirayam kining another day maura ba ning adlaw? Basahon nato Reverend Mirayam Webster Dictionary sa word nga another. Aron nga atong ipapakita ni ning pastor sa Sabadista nga nasaypan gid niya ang paggamit-gamit sa Bibliang hubad ni Manuel Yap. Now, another adjective, different or distinct from one first, na paggihatag sa pagpahayag. One that is different from the first or present. Ang word nga another, usa nga lahi niya nang nag-una o niya nang kasamtangang usa. Busa kung Sabado ang gihubad niya ni Manuel Yap, sayop nga naman kay nagtudlo ang Dios og laing adlaw. Mao nang buti pasabot mga kahigalaan. Unya, kay nagtudlo man pag-usab og laing adlaw, nganong na remain man, still remain lugar ang Sabado, nagtudlo og laing adlaw, ang another day, ang another, lahi naman na, different from the first. Nakaron, ang pag-ingon usab namo nga kauban namo si Apostol Pablo og si Kristo, dili nga kauban kay matupan niya. Ayaw pag-among-among nga si Apostol Pablo, unsa nituo siya kang Tomas Eugenio nga mo Espiritu Santo, dili man na. Nganong ningon mig kauban sa prinsipyo kay si Kristo o si Apostol Pablo o ang mga apostol, wala sila'y pagbantay, dili sila Sabbath keeper, wala sila magbantay sa adlaw nga Sabado. Unsay prueba, Bradron? Okay, niyatay prueba, maligon nga prueba, nga ngatong Ginoong Jesucristo wala magbantay or wala manumbaling sa pahulay nga Sabado. Niyatay Biblia ang gitawag Kristohanong katilingban. Ani nako basahon sa Juan Kapitulo 9, versikulo 16. Gingon, pipila sa mga Parisiyo, mamuning mga kakontra sa atong Ginoong Hesus, pipila sa mga Parisiyo mingon, dili gikan sa Dios, kining tawhana, si Kristo ilang gipasabot, kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Busa, ang atong Ginoong Jesucristo, Reverend, nabasa nato sa Biblia, nga wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay, Sabado. Karon kay ang atong Ginoong Jesucristo, manumbaling sa adlaw ipapahulay Sabado, mo pud ang iyang mga tinun-an, wa po'y pagpanumbaling. Og basahon kong pahayag ni Pablo sa maorag yapon nining Bibliang Kristohanong katilingban. Sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 16, gingon, ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon, o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Munang nag-ingon ta nga kauban nato si Pablo tungod sa prinsipyo nga wala sila magbantay sa adlaw igpapahulay, dili sila Sabbath keeper hasta ang atong Ginoong Jesucristo. Na sa pagprueba nga kining wala panumbalinga sa atong Ginoong Jesucristo og si Pablo nga pahulay nasulod kini sa simana. Kay sa Biblia nga gitawag easy to read version, ang Colossians chapter 2 verse 16 o chapter 2 verse 16,
giingon sa pagpahayag atong basahon. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, festival, new moon, celebration, and Sabbath days. Na footnote and anirebelen ng Sabbath days gingon 7th day of the week. Basta sa Biblia, ang Colossus 2:16 ang wala panumbalinga sa mga tinunan ni Kristo ug mismo si Kristo na sulod sa semana ang adlong Sabado. Busa mo na mga mahal na mong tigpaminaw, busa walay lugar uno na kung maghuna-una si Mitchell Bendillo sa Seventh-day Adventist believe nila nga basahon nga ang wala panumbalinga diya niya na mao ang binulan nga pahulay o tinuig sa Colossus 2:16 kay ang gipasabot diya niya na naa sa semana ikapitong adlaw ug walay lain mao ang Sabado. Mga mahal na mong tigpaminaw. Mo nang niingon mi nga kauban magminatrido man siya, moingon man siya nga, anya, nituo siya ana, kay nakikauban ko namin, nituo siya sa Espiritu Santo nga among giwali. Di man ingon na ang among gipasabot, ug wa pud mo makadungog sa among wali na, malimbungan pud mo aning limbungang dako, na karon limbungaros ba? Unya, ingon din siya nga, kining mahulay sa 4-9, Sabado man na sa kang Manuel Yap, ang gibuhat niya, gipakita, rest na pahulay. Dili man ang rest basta pahulay, Sabadohon nimo kay ngano? Ang Espiritu Santo nga iyang gisupak nga maoy gipasabot namo nga kapahulayan, tinuod na, pero dili dia sa 4:9. Mubasa sa tagpriba o ehemplo bradron, nga ang Dios gitawag si Jehova og rest sa ato pa kapahulayan, pero dili siya adlaw sa semana. Haen bradron, bisan pa ang ilang Biblia tatak Seventh-day Adventist Cebuano nga Biblia og sa English nga Seventh-day Adventist Holy Bible. Okay, nga basahon nato Reverend na to ang Cebuano nilang version sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Holy Bible sa pahayag ni Propeta David sa Salmo sa iyang kapitulo 37 bersikulo 7 ang akong pagbasahon. Ingon ini ang nakasulat. Mopahulay ka kang Hiyuba og maghulat ka kaniya. Sige lang pagbasa. Si Hiyuba na ingon nga kapahulayan sa mga katawan sa unang panahon sa pahayag ni David. So, wa magpasabot nga kung giingog kapahulayan si Hiyuba, Sabado na si Hiyuba ni. Or Domingo baga, o bisang unsang adlaw diya sa semana, ang atong Ginong Hiyuba nahimo tungod kay gipahayag ni David nga kapahulayan. Ang basahon tani sa English nga may tatak yapon nga Seventh-day Adventist Holy Bible ang gibasa ko sa Cebuano King Biblia. Kining pahulay rest na ni siya. Niya basahon nato. Psalms 37 verse 7. Rest in the Lord and wait patiently for him. So kanang pahulay or mupahulay ka, rest na. So dili na kay basta pahulay Sabado kana lang gyud kang Manuel Yap mo naghubad Sabado. Unya, mao na mga mahal na mong tigpaminaw nga ang ubang hubad pod 7th day. Unya naningil siya asa diya nga Espiritu Santo kuno. Wala pod diha niya na. Dinhi gyapon nato ang mabasa ang sumpay sa basahon nato kay ang Biblia do naman ay sumpay. Ang kanang 4:7 ug 8 kung isugod sa 6 naa diya nga moatubang tagkapanahonan sa Espiritu Santo pero dili diha diretso mabasa ang sumpay lang nini atong basahon. Bradron sa sunod niya na atong ipabati bradron ang nakasulat. Okay niya, atong paminawin ninyo ang basahon nako sa kanang sa nakasulat sa Biblia nga ingon nga mo'y sakto gyud nga pagpasabot nga ang kining kapahulayan para gyud sa Espiritu Santo. Pero wa sa 9 namo ni gigamit nga mao na. Diya sa 6 ngadto sa 8 akong pagabasahon sa kapitulo 4 sa Hebrewanon. Mao gyapon nga Biblia rin. Tatak Seventh-day Adventist Holy Bible nako basahon nga Biblia. Paborta ni sa ila. Niya. Busa sanglit aduna may pipila nga managpakasulod paniini og sanglit kadtong mga gikawalihan kanni sa maayong balita. Wala man managpakasulod niini tungod sa ilang pagkamasupilon. Ang pasabot ani nga dili makasulod katong paulay nga gitudlo sa Dios sa una. Then sa city, nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw ang karong adlaw. Diha siyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og laing pang adlaw. Busa mo ni sa 9 dayon conclusion dia pero ginto apilog basa na
na sa city og sa utso nga nagtudlo ang Dios og laing adlaw ang karong adlaw. Unya kanang adlaw nga gingog karong adlaw rib sa akong gibasa, dunay tingog nga madungog ana, unya sa diyang madunggan dili pagahion ang mga kasing-kasing. Onya, kung atong tiwason ang 9, busa nagapabilin pa day ang kapahulayan. Risk lugar ang gipasabot. Dili nga butangan og 7th day or Saturday. Nakaron, mga mahal mong tigpaminaw mo nang nagpabilin. Pero hain, katong gitudlo nga laing adlaw pero nganong tagna na. Kanang giingon nga karong adlaw, dili man na literal nga karong adlaw kay kung atong kwentahon kanang karong adlaw, usam gid ka adlaw pero paabuto na kay giingon man inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Muabot na inang adlaw o mga adlaw. Pag muabot na, mo na nga dili ipagahi ang atong mga kasing-kasing. Unsa man na, mo kana ang kapanahonan nga adunay madungog na nga tingog sa Espiritu Santo. Kung ibuti pasabot o siya puriba nga tingog na sa Espiritu Santo nga kapanahonan Berdron. Mao ni ang wa masabti niya. Unya iya diyang gidirekta. Unya Tomas Eugenio na, di man ingon na gud ang pagpasabot sa Biblia. Mo nang giingon nato nga ang sumpay sa Hebranon 4:7 gisugod nimo sa 6 hangtod sa 8 bisan pag 9 pa kay ang kapahulayan nga gipasabot dili lagi na Domingo o Sabado, kapahulayan na diya sa Espiritu Santo sa mga siyuba kapahulayan. Niya ang tubag niining gingon nato nga karong adlaw dunay tingog nga madungog tingog na sa Espiritu Santo nga dili ipagahi ang atong kasing-kasing sa dihang madunggan na. Dili day tingog para sa Sabado, Bradron, aron magsabadista. Nasaypan gyud na sa sabadista nga pastor si Mitchell Bendilio. Niya ray bang priba kong basahon sa Hebreanon kapitulo 3 bersikulo 7 og 8 ingon ini. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, sa ato pa misulti di mitingog ng Espiritu Santo. Unsa man ang pagpahayag? Karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog, sa Espiritu Santo nga tingog. Ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon niadtong pagpangsupin nila bato kanako sa adlaw sa pagpanulay didto sa kamingawan. Busa tingog di ay o kapanahonan na sa Espiritu Santo. Doon ay modalan niya na nga tingog. Kinsa man, wala ing nag-PBCM. Pero kinsa man, ang mga ministro sa PBCM ngano, mo'y nagdala sa wali sa tingog na diya na sa kapanahonan sa Espiritu Santo. Hain ang tagna, Baldron, pero dili nag-mention sa atong mga ngalan. Ani ang tagna, Reverend, pero wala mag-mention tungod kay dili man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang pangalan. Niya sa unang Pedro, kapitulo 1, bersikulo 12, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon. Gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Ug kinsay katumanan ning mga tao nga gihimong kasangkapan nga magwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo walay lain kita rin nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kita mo'y nagpahibalo mahitungod sa tingog sa Espiritu Santo nga inig kadungog nila dili ipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Pero supakon man lagi niya kay wa man kunoy mabasa diya nga Tomas Eugenio. Wa bitaw mabasa kay di man ingon niya na abilidad sa Biblia nga basahon pero diha man ka ipag-alagad sa Espiritu Santo. Priba nga diha nata mag-alagad sa Espiritu Santo brad ron nga bag-o ni nga kinabuhi nga pag-alagad. Aniya sa Roma sa iyang kapitulo 7 bersikulo 6 akong basahon Reverend. Ayun ninyo nakapahayag. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu og dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Unya gipiyo gyud nga kining giingon mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu. Espiritu Santo gyud ang gipasabot niya tay Biblia ang pulong sa Dios. Basahon ako ang Roma 7:6 giingon sa pagpahayag sa Biblia apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato, ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa mga mahal lamong tigpaminaw atong napamatud-an. Ngayon niya na ang pamaagi sa tagna sa Biblia nga dili ibutang ang ngalan. Busa na ang kapanahonan para sa tingog sa Espiritu Santo,
di lang siya modawat kay iyang gipangita maundang mo kuno siya gwali ug mabasa ng ngalan sa magtutulo mao man ay ingnon dili na lang mi magwali ug magsalig na lang tag Biblia ngano kay mutultol lang ta kay mabasa man diya niya na busa gani gigamitag magwali or diya ka sa magwali mamati busa daghan pa unta ang ihatag namong katarungan pero miabot naman ang oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. Sundan ninyo kami sa sunod pang Domingo sa atong pagtuon. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio o sa ngalan sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kinusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.